Akin niya nino? Ne? Saki nol. Duarang kape. Duarang noodles. Sardinas. Ang tuya? Kaya minalan na sinunay karuman. Kunti bayar ay. Agalang tira ng bayar. Anto? Ang gapo nilang tiala ko. Yung pautang mo na eh. Taang ko ang tabo iya utang yung data. Mga liwapan damo eh. Paano tutan eh? Kapihan to ko na bayaran. Ay papabagad naman na ya. Ibuwas silok kung sa aming utang yun. Kaya kina, tabayaran ko mga. Ne? Nulad yate nunay. Ibagam takap o tigarita. Sigurado kayo? Ay sigurado. Mga lalamu man, sa tibuwas utang ko. Tisha. Dita lang. Ang ibabang mo dyan ka. Hindi ba gagay? Ibagam takapu. Ay, ito nga sinunay. Pati nanay mo. Ay, ang gapoy radya. Ngalo asirin. Ini man. Kapo irabala natan. Ay, kapo. Saan mga luwari sampura di nun? Sampuran sardinas. 5 rin shampoo. Sana patirang pansi kanton. Dakala sinunay ah. Sige sirin, tadi man alam mga liway. Sayang mo na, dakal. Ito eh. Butan eh. Eh Maris Lara, sayang dakal ko mong saliwanda. Kuwan tulaba man. Ito ko ni saliwanda. Ay dakal. Sampuran ni nol. Sampuran sardinas. 5 shampoo. Sanwala ni noodle. Sila anda. Aking mo nilakuan. Sayang. Ay sayang nga talaga. Amot-amot kayo. Dingunggo na yo. May man. Nay. Skin yung batay garita. Okay, tao mo. Tao ko kaya magano. Uy saliwon ko. Mga liw ka. Ang tawala garita tayo. Mga lo sirin. Nay. Sa sinunay watang. Ang watang. Sumalako. Mare. Oh, Tisha. Sakto ah. Kalau ka sa tindahan mo? Lukas at natan. Ay, lasi ka. Ilan mo, pekin siya rin. Inultan doarang kape. Sige Mars. Tulaman Mars, inultan kape. Nya. San doaran sir? Doaran sir? San kin? Pansik kanton niya doara. Pansik kanton. Doara. Namas. Salamat. Ay. Uy, napkin mo. Napkin. Sumanggami. Siya sumanggami. Nya. Salamat ah. Pigaran amin eh. May mag-hotel stock. Tulaman. Inultan kape. San Sep ya doara. Ito na eh. Doaran pansik kanton. San sakay na napkin. Bali 103 amin. 103. Pwede niya. Magano Mars? Kulang niya. 103 amin. Di ba wali 500 ko si ka? O di boss mo lang. Di wali 400 ko na eh.